Maayong gabi sa tanan, kumusta? Nakasimba ba ta karong adlaw? Nindot kayo ang pulong sa Ginoo ganiha. Salmo 91 verse 1. Ang mudangop sa labing halangdon ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan nga Dios. Diba unsa pa may mong pilion? Nga mas maayo man kaayo kung ang Ginoo nato, ang Dios nato ang magbalantay nato kaysa sa pikas, di ba? Mas maayo kaysa tanan kung ang Ginoo ang atong dalangpanan, ginahimong dalangpanan. May kanta pa nga, dalangpanan ka, puno ka sa gugma, di ba? Puno kay ang sa gugma ang atong Ginoo para nato. Mo na ayon na pagdugay-dugay duol sa Ginoo. Ayon na pagdugay-dugay kay mao ni ang pinaka-importante sa tanan, dili nimo makita ang kanang satisfaction sa gawas kundi sa presensya ra gyud sa Ginoo nga atong Dios. Tanan butang mapaimo man dili na makasatisfy nimo kun dili sa ang Ginoo ra gyud. Ang Ginoo ra makasatisfy sa atong tanan nga panginahanglan. Mangduol sa Ginoo karon na, ayaw na pagpaabot pa sa ugma kay basin wa nay ugma.